Oh, nakuha niyo ito ng boss. Ayun guys, part 2 na ni. Please subscribe to YouTube channel. Please follow my Facebook page. Part 2 na ni guys. Kita na ito no? Oh, ihawa yung kwanto. Kung saan nga sanib? Kita nga. Kaya katong isang adlaw, Kaya ito siya lang. Iwata. Oh, ito May bago karon, demonyo gyud. natanggal, ihawa siya lawas. Kahit kayo eh. Awag gyud siya kung naglisod ko iki. Kahit kayo. Kung ang upat to sa ka-video, upat magkahugna. Upat sa kakuan, dugay kay ba niya, taas na yung kanya. Proseso. Di suga. Ang part 1 pa lang. Napay part 2, napay part 3, ang part 4. Ang pinakagahi, ang pinakamedyo na hadlok ko, part 3. Part 3, suga yun. Ah, Yun na. first time na ko itong natubang. Kaya naman na boss, kung wala ka wala ka, sa patay ang tao na. Patay yun na. Patay yun na tao. Ihawan. Patay yun tao. Asa na makuha ng mga nanak? Matod pa niya, dili ko maglabot kay yahatok ang lawas. Lisod naman ito ginawa. Yawa pag ibala iyang kuan, iyang oxygen na to. Wala bala. Walay sulod ba? Sulod. Asa na makuha ng nanak sa mga lati? Di kay ko kakuha na ng anak eh. Daghan man ko na sa kuan. Gusto di-explain. Eh, kuan na, wala biya na, di biya nakatuan. Dili mo ko nakatuan na no. Sa uban ha, mo na bitaw, dili ka mo to ang mga Ako mo to, kung sanib. Dadong ospital. wala Di ka naman to ospital. Wala alibyo. Wala mo to. Oh, wala. Wala pending na. Oo. Ako mo to, kung may nanak. Di nang ko dato yung kauban. Susugwa kang kuan ko lang. Timing pa jud, nga wala na yung sulod. Pinaglisod sila ginawa. Mo na pag makuha, mapatay ang tao, mo na to. So yung kalag nimo dili sa langit, lahi ang tagiyat. Ano siya? Kaya kung makita na boss, Masa mahirap. nakita nimo to sa Nila po mga nanak. sa tanan ay katog yung madlok man ko grabe kadlok ng grabe. Isog ng guganga kung kadugan mo bangon siya. Akson mo ito bangon. Wah, baglabay. Lahir ba na nanak? Kusgan ka no? Ay, kusgan mo lang. Kaya lang, di sa kalihok dito sa ito, gipugngan ako. Ayaw ka naman nanak pag sa may iban. Ha? Wala. Anak, asawa nag-video, nato niya na. Pauban niya, ano ba? Hadlok eh. Hadlok na. Tao, biya tayo niya, kuhan niya. Ano may lumpan? Ano ka man? Ano una? Oh, Luna stroke? Oh, niya. Wala na ni. Luna, Ulam. meron yan. Gani. Ugma, naay kuhan. Alas 2. Oh, alas 2, bakante ugma. Walay buntag, naay buntag pero alas 8. Pero wala pa alas 8, dali na mo. Kaya niya si Pederte, anak. Okay, basi mo sayo ng iyong naay alas 9, basi mo sayo ba? Mabertikan mo. So wala na ni kuhan karon. Wala na. Wala na ni. So ugma na mo mga pero wala pala suso dali na mo. So, pabana lang ko ni mo bana. Okay.
Ugma na mo. Oy, ulan ugma. Ulan ugma biya. Atay, marabay balita ron, sige nag-ulan ron. Sige, basta alas 8 mo pa. Sige. Salamat, bye-bye. Ano sa kung saan ko gahapon? Oh, gahapon to. Gahapon to siya. Isod eh. Ato isang kanta, diwata. Ako yung mas nalibang boss ka ng kuhan ba kaning lalaki. Gusto mag-isang sulod sa kuha? Akong tao. Ang diwata. Isod eh. Karang gawin na, nagyan di sige samok sa kuha, dahil akong mabaw. Sige kuha sa kuha. Iyawan na. Ang sa tanan mo sa kuha, lips ang pinaka-weak sa kuha. Muna mapiktahan ko. Bumok mo ko ng lips. Sa tanan part, sa lawas. Iyawan naman na. Kung samig lang na to tanan sa Ginoo. Wala na may laing kon. O may makalapot. Wala na may makalabaw. Naapo ka na yan. Ingon siya siya do'y tagiya. Kung ano ikaw man. Nang Ginoo ra may laing tagiya sa tanan lawas tao. Abo sa mo. Awa ko sa doon. Basta na yun ko. Magpanggit ko Ginoo. Asupo kayo siya. Sige no. Bata ko ko babae. Ang mura o 30 kapin. Babae. 30 kapin. So, ito ang liwata kay 2017 pa ito nagantos. Mukhang lang man. Di, daga na sila ginuulan. Wala pa dyan maayo. Kanan, doktor, manambalay, hilot, bisaya, massage. Ato na po sila sa pet healer. Di, yun magawas. Abot rin, hilak ko, gawas ay. Hilak siya dari sekolah. Sampai na maganda ko tanan boss. Package na ko tanan dire. Pero manghilot ko, dili ko. Naiwa ko lang pangalan. Kundi traditional hilot ko. Pero na magpasurang-surang, masangit yun siya. Kuya mo kagabali daw sa banay mga gamit kami na. Pero hilot ako. Pero na pasurang sa Masangit ka sakit na. gud. Apil juga. Kung panood ra kapas mo, diara takot to. Pero nay mo sagol, Sa gol la ay kana patay ka. damay juga. Kaya sa wak-wak na ng isanod. Damay ng wak-wak. Akong to una na. Antot karon naag yapon ni boss. Di ko na sila mangawa. Mugano no? Wintras na pang demonyo, di na mawa. Hanggang yapon. Dito moderno man, wala na. O, di ka na hospital. Oh. Ako Ako pa mga boss kasagaran mo ang bilo mo to ang mga rato boss. Hindi may kaya Ako dyan. kana na kaya din pero mga pobre to oy. Pero na kaya din mo to boss. Mo nang dalag ospital patay. Ayan tamang, ayan.